Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Anaa sa red alert status ang kapulisan ug kasundaluhan alang sa barangay elections karong adlaw. Natala sa COMELEC ang ballot snatching sa pipila ka mga probinsya sa gipahigayong barangay elections. Misaka na sa 215 ang namatay tungod sa linog sa Kabisayan, duha ka semana na ang milabay. Og mi-rollback sa ilang presyo sa lana ang pipila ka oil firms. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, na kumpleto na sa mga Chinese researchers ang bakuna batok sa bird flu virus. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gipahimangnuan sa COMELEC ang mga botante nga mupili og maayong mga kandidato. Sa Sunstar Super Balita, tulo ka taxi ang naugdaw sa sunog sa usa ka garahe sa Mambaling, Cebu City kagahapon. Sa Cebu Daily News, karong adlaw gipahigayon ang barangay elections. Og sa The Freeman, giisip nga nagpadayon ang panagbangi tali nila ni Cebu City Mayor Michael Rama ug ni kanhi Mayor Tomas Osmeña sa barangay elections karong adlaw. Gawa sa usa ka lungsod hapsay og malinawon ang barangay elections sa kadaghanang dapit sa Sugbo. Si Justin Vestil sa detalye. Justin? Yes, Mencho, wala hinuid akong hitabo. Gawas lang sa mga minor incidents sa duha ka hotly contested barangay sa lungsod sa San Fernando sa habagatang Sugbo. Pero karon lang, Mencho, natay na-receive na report ni na usa ka tawo ang patay while tulo ka uban niyang kauban ang nasamdan sa while nagsakay sila og usa ka minibus dinhi sa barangay sa Sitio Crossing Barangay Balod dinhi sa lungsod sa San Fernando. Nailan ang ato ang lone fatality na si Melchor Gomez, wala pa ni hingkod pa ang edad ani, gi-identify pa dato ang uwang tulo niya kakauban nga na naa karon ron sa district hospital na gikuan ron gi-treat karon for immediately. Karon ang mga pulis nagkandak pa ron og hot pursuit operation didto sa San Fernando to determine kung unsa man gyud ang gulo aning pagpatay kay as of now wala pa dadakpan nila ang mga suspitsado. Pero aside aning bagong insidente ron dinhi Mencho, matod ni Chief Inspector sa Rekla mipatigawag gyapon ang kalinaw ug ang kahapsay sa piniliay sa lungsod bisan sa mga unang reports nga dunay nasigpatan nga armadong grupo sa mga barangay Panagtaran ug Pitalo sa wala pagsugod ang botasyon. Matod sa hepe sa kapulisan sa lungsod, ilang gibadlong o gikasab-an ang grupo sa mga lalaki kinsang mibabag sa agianan padung sa Panagtaran Elementary School kaganinang buntag. Gingong mga supporters ni Panagtaran Barangay Captain Ricardo Reluya ang mga lalaki. Gibungkaw sad sa kapulisan ang pagtapok sa mga lalaki o gipagtangtang ang mga obstructions. Nalakip ang mga barangay Panagtaran ug Pitalo ug ang mga mountain barangay sa Balungag, Tungo ug Bugbo sa lungsod isip possible election watchlist areas. Gawa sa San Fernando, kadaghanan sa mga lungsod ug syudad sa Cebu province mipahigayon sa ilang eleksyon karong adlaw nga malingnawon ug hapsay hantod ning mga orasa. Benjo? Daghang salamat, Justin Vestil, reporting gikan Cebu City. Masayong miadto sa polling center sa mga botante sa Tacloban City kaganinang buntag. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Masayo nga nangadto sa ilang tagsa-tagsa ka voting center ang mga mulog sa Tacloban City kaganinang buntag aron pagpili sa ilang barangay officials. Eksakto alas 7 sa buntag miabli ang presinto sa Rizal Central School aron pagpasulod sa mga botante. Matod ni COMELEC Deputy sa Rizal Central School, Francis Anchojas, kadtong nagkalisod pagpangita sa ilang voting precincts, di patanaw sa mapa aron mapangita ang ilang presinto. Gawa sa mapa, doon na sa i-assign nga tao kinsa mugiya sa mga botante pagpangita sa presinto. Adunay 16 cluster precincts ug duha ka non-cluster precincts gikan sa 19 barangays ang Rizal Central School. Sa Kapangian Central School, ang COMELEC Deputy nga si Eddie Casalvo niingon nga ilang gihatagan og pagtagad ang mga botante kinsa adunay kabilnan sa panlawas. Sugad sa pag-abli sa mga presinto, 5 ka PWD, con person with
persons with disabilities ang iyang gitahod ngadto sa Board of Election Teller aron makaboto sa ground floor diin nahimutang ang presinto alang sa mga PWD. Gipaabot ni Salvo nga sayo silang humanon tungod kay daghan na nga mga botante ang nakabutar. Wala pa say na bisan using violation sa kandidato. Hinoon sa ubang dapit sa syudad adunay report kalabot sa violation. Lakip niini ang paghatag og pagkaon ngadto sa mga botante og libreng kasakyan. Subling gipasabot ni Election Regional Director Attorney Jose Nick Mendros nga gidili kini sa balaod. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, wala gihapoy klase og trabaho sa Zamboanga City bisag walay eleksyon. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gibutyag ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ngadto sa mga bag-ong miyembro sa SWAT nga mas maayo nga mamatay ang usa ka kriminal inay mga pulis. Sa Bandera Mindanao, libuan ka mga pulis ang ipakatap isip Board of Election Inspectors sa ARMM karong adlaw. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, 71 ang nadakpan tungod sa COMELEC gun ban sa Northern Mindanao. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, mipirma sa Peace Covenant ang mga kandidato sa barangay election sa Bonggao, Tawi-Tawi. Sa Mindanao Daily, Caraga, gibutyag sa mga otoridad nga luwas ang Surigao del Sur sa sakit nga elephantiasis. Og sa Mindanao Daily Davao, ipahigayon sa DOST-11 ang usa ka Regional Invention Contest ug exhibit sunod bulan. Generally peaceful ang eleksyon sa Davao Region gawas lang sa naandang problema sa pagpangita sa mga ngalan sa botante ug sa gipatumang curfew sa tibuok lalawigan sa Davao del Sur sukad kagabi. Si Ben Teshor na sa detalye. Ben? Menchu, sukad kagabi gipatuman sa Commission on Elections sa Davao del Sur ang curfew sa tibuok lalawigan tungod sa Molotov bomb explosion ug strafing sa usa ka barangay hall. May busikad ang Molotov bomb sa duha ka polling center sa sentrong bahin sa Digo City kagahapon sa buntag. Girakrakan sa bang barangay hall sa barangay Mati sa syudad kagahapon. Seryosong nasamdan ang usa ka barangay tanod sa pagpangrakrak. Tungod niini mihangyo ang mga local election officials sa COMELEC Bank pagpatuman sa curfew sugod alas 10 kagabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Mulungtad ang curfew hangtod ugma. Pasado kaginang tungang gabi, dunay say grenade explosion sa Pinoyanan ni Digo City Prosecutor Artemio Tahon sa Barangay Zone 2. Wala mailhing mga lalaki mo imilabay sa granada sa Pinoyanan sa mga tahon. Walay nasamdan sa hitabo o gituuhan sa kapulisan nga wala kinilabot sa eleksyon karong adlaw. Sa kinatibukan, malinawon hangtod ning oras ang barangay election sa Davao Region. Gawas lang sa naandang problema sa mga disenfranchised voters nga wala kita sa ilang ngalan sa voters list. Penchu? Daghang salamat, Ben Teshor na reporting gikan Davao City. Sa Davao del Sur, ang tunga sa milyon ka botante sa lalawigan moboto sab karong adlaw alang sa katukuran sa bag-ong probinsya ang Davao Occidental. Ang mga botante igo lang moboto og yes or no kung uyon o supak sila sa tukurong probinsya. Ang proposed province maglakip unya sa mga lungsod sa Santa Maria, Malita, Don Marcelino, Jose Abad Santos ug isla sa Sarangani, pulos na sakop karon sa Davao del Sur. Kung mauyunan sa mga botante, ang bagong probinsya musugod sa pagpili sa iyang mga opisyales sa 2016 elections. Nanamilit na sa Davao City ang usa sa giilang most accomplished ug most popular police chief sa syudad, si Senior Superintendent Ronald De La Rosa. Si De La Rosa gipromote isip Chief of Staff sa Police Intelligence Division sa Camp Crame. Sa turnover of command ni atong Biyernes, nagpasalamat si De La Rosa kang Mayor Rodrigo Duterte ug sa katawhan sa dakbayan sa pagsuporta sa iyang pagdumala sa kapulisan sulod sa halos 2 ka tuig.
Misaad si De La Rosa nga maningkamot makuha ang pwesto isip Regional Police Director sa Davao Region sa higayon nga makabalik sa dakbayan. Suod si De La Rosa sa mga sakop sa media, hinungdan nga gitawag siya og Darling of the Press. Apan labaw sa tanan ang iyang mga dagkong accomplishments batok sa kriminalidad sa dakbayan. Lakip niini ang pagkaluwas sa kidnap victim o pagkamatay sa mga kidnappers ni atong Hulyo, ang pagpagkang sa Bactin Carnapping Syndicate Group ug ang pagkamatay sa gituuhang sakop sa Jemaah Islamiyah terrorist ug ingon man ang pagpahigayon og anti-illegal drugs campaign. Mihulip kang De La Rosa si Senior Superintendent Vicente Danao. Si Mayor Rodrigo Duterte mihatag kang De La Rosa og taas nga grado. Maybe conservative kasi ako. I just came about 9.99. Conservative kasi ako. Nakaangkon og mga bag-ong sakyanan ang kapulisan sa Davao City pinaagi sa kagamhanan sa syudad. Si Mayor Rodrigo Duterte mituno sa 22 ka patrol cars ug 35 ka motorsiklo ngadto sa bag-ong hepe sa kapulisan, Senior Superintendent Vicente Danao. Unom sa mga patrol cars dunay global positioning system ug cameras nga makarecord sa unsay anaan mahitabo at tubangan sa sakyanan sama sa mga police cars sa US ug ubang first world countries. Pati yung motorcycle na yan, dahil matraffic minsan, ito ang mga responder. Ito yung mga mauuna sa crime scene. Kaya nang sa ganon, madelay man ito sa sakyan na ito, minauna ng motor, yung mga responders natin. Sa Northern Mindanao, mas daghang tropa sa mga sundalo ang gipadala ngadto sa kapin 200 ka barangay sa 4 ka lalawigan sa rehiyon. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Yes, Menchu. Ipadala sa 4th Infantry Division ang ubay-ubayng tropa ngadto sa 217 ka barangay nga una giila sa Commission on Elections sa Northern Mindanao nga areas of concern atul sa barangay elections. Sa press briefing, wala i-detalye sa 4th ID Commander Brigadier General Ricardo Bisaya ang saktong gidaghanon sa mga sundalo nga gipadala ngadto sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon ug Lanao del Norte. Ang mga barangay na lista nga areas of concern tungod sa presensya sa mga rebelde, init nga political rivalry, ug grido kung away sa isig kapamilya sa mga Muslim areas. Gipalig-unsab sa militar ang ilang puwersa sa mga lungsod sa Kitaw-Taw, Lagunglong ug Balingasag, mga lugar doon na enkwentro tali sa militar ug NPA sa mga niaging semana. Matod ni General Bisaya, ila sab ipabantayan ang mga vital installation sa mga lagyong dapit aron masanta ang bisan unsang plano pagsabotahe sa eleksyon. Gibutyag hinuon ni COMELEC Regional Director Atty. Renato Magbutay nga walay sakop sa militar nga nakadestino sa rehiyon isip sakop sa Board of Election Tellers o bisan unsang election-related positions. Giklaro ni Atty. Magbutay nga ang mga sundalo igo lang mo bantay sa eleksyon. Mencho? Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano, hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Macapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.